Genesis Kapitulo 41. Si Jose nagasayod sa kahulugan sa mga damgo ni Faraon. 1. Og nahitabo nga sa ming-agi nagayod ang duha ka tuig, nagdamgo si Faraon og usa ka damgo, og ania karon nga didto siya sa duol sa suba. 2. Og ania karon gikan sa suba ni Saka ang 7 ka mga baka nga maanindot sa panagway, og hilabihan gayod pagkatambok og na nagsibsib sila sa mga kabugangan. 3. Ug ania karon may laing 7 ka mga baka nga misaka sa ulahin nila gikan sa suba, mangilad sa panagway og mga maniwang sa unod, og na nag-urong sila duol sa mga baka nga mga maanindot didto sa daplin sa suba. 4. Ug ang mga baka nga mangilad sa panagway ug maniwang sa unod mingsubad sa 7 ka mga baka nga manindot og matambok kaayo og nahagmata si Faraon. 5. Og mikatulog siya pag-usab og nagdamgo siya sa ikaduha. Ug ania karon may 7 ka uhay nga puno og maanindot, mibuswa kini sa usa lamang ka uhot. 6. Og ania karon may 7 ka uhay nga gagmay og nakuso-kuso sa hangin sa silangan nga nagpanggula sa ulahin niini. 7. Og ang 7 ka uhay nga gagmay mingsubad sa 7 ka uhay nga matambok og puno, og nahagmata si Faraon og tan-awa nga damgo man di ay kadto. 8. Og nahitabo nga sa pagkabuntag naghiwasa ang iyang espiritu, og nagsugo siya og gipatawag niya ang tanan nga mga salamangkero sa Ehipto og ang tanan niya nga mga manggialamon, og si Faraon nagsugilon kanila sa iyang mga damgo, apan walay bisan kinsa nga nakagsaysay sa kahulugan niini kang Faraon. 9. Unya ang pangulo sa mga magtitiing misulti kang Faraon nga nagaingon, nahinumdum ako karon adlaw sa akong mga sayop. 10. Og si Faraon nasuko sa iyang mga alagad, og ako gibutang niya sa bilangguan sa balay sa pangulo sa magbalantay, ako og ang pangulo sa mga magbubuhat sa tinapay. 11. Og nagdamgo kami og usa ka damgo sa maong gabii. Ako og siya kami nagdamgo, ang tagsa-tagsa sumala sa pahayag sa kahulugan sa iyang damgo. 12. Og nakaipon kanamo didto ang usa ka batan-on nga Hebrehanon nga mag-aalagad sa pangulo sa mga bantay, og siya gisugin la namo, og siya nagpahayag kanamo sa kahulugan sa among mga damgo sa tagsa-tagsa. Gipahayag niya ang tagsa-tagsa ingon sa iyang damgo. 13. Og nahatabo nga ingon sa iyang gipahayag kanamo, natuman kini. Gipabalik ako sa akong katungdanan o gipabitay ang usa. 14. Unya si Faraon nagsugo og gipatawag niya si Jose, og siya gipagula nila sa madali gikan sa bilangguan, og nanghimungot usa siya og nag-ilis sa iyang mga bisti og miadto kang Faraon. 15. Og miingon si Faraon kang Jose, ako nagdamgo usa ka damgo, og walay bisan kinsa nga nakasaysay sa kahulugan niini. Og nakadungog ako og balita mahitungod kanimo nga kung ikaw makadungog og mga damgo, ikaw makahimo sa pagsaysay sa kahulugan niini. 16. Og mitubag si Jose kang Faraon nga nagaingon, kini wala kanako, ang Dios mao ang magahatag og tubag sa pakigdait kang Faraon. 17. Unya si Faraon miingon kang Jose, sa akong damgo ania karon nga didto ako sa daplin sa suba. 18. Ug ania karon misaka gikan sa suba ang 7 ka baka nga matambok og unod og maanindot sa panagway, og sila na nagsibsib sa kabugangan. 19. Og ania karon nga may laing 7 ka mga baka nga misaka sa ulahin nila nga maniwang og mga mangilad kaayo sa panagway, nga hilibihan pagkaniwang nga wala pa ako makakita og sama niini sa kangilad sa tibok nga yuta sa Ehipto. 20. Og ang mga baka nga maniwang og nga mangilad misubad sa nahaunang 7 ka baka nga matambok. 21. Ug sa nasubad na nila, dili hiilhan nga nakasubad sila niini, kay mangilad man gihapon sila, ingon sa sinugdan ni ana, nahagmata ako.
22. Ug nakita ko sa akong damgo ug aniya karon ang 7 ka uhay nga mga puno ug maayo mibuswak sa usa ka uhot. 23. Ug ganiya karon ang laing 7 ka uhay nga laya manipis ug kinusukuso sa hangin sa silangan mibuswak sa ulahin niini. 24. Ug ang uhay nga manipis mingsubad sa 7 ka mga uhay nga maanindot o gisugilon ko kini sa mga manggialamon apan walay bisan kinsa nga nakagsaysay sa kahulugan kanako niini. 25. Ug mitubag si Jose kang Faraon. Ang damgo ni Faraon usa lamang. Ang Dios nagpahayag kang Faraon sa haduol na niyang pagabuhaton. 26. Ang 7 ka mga baka nga maanindot mao ang 7 ka tuig ug ang mga uhay nga maanindot mao ang 7 ka tuig. Ang damgo usa lamang. 27. Ug ang 7 ka mga baka nga maniwang ug mangilad nga misaka sa ulahin niini mao ang 7 ka tuig ug ang 7 ka uhay nga walay unod nga kinusukuso sa hangin sa silangan sila mao ang 7 ka tuig nga gutom. 28. Mao kini ang ginasulti ko kang Faraon. Ang haduol ng pagabuhaton sa Dios ginapakita niya kang Faraon. 29. Aniya karon moabot ang 7 ka tuig sa dakong pagkadagaya sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 30. Ug niini sa ulahi moabot ang 7 ka tuig nga gutom ug ang tibuok nga pagkadagaya pagahikalimtan sa yuta sa Ehipto ug ang gutom magalaglag sa yuta. 31. Ug kadtong kadagaya dili na hibaluan tungod sa gutom nga mosunod nga hilabihan pagkalisod. 32. Ug tungod niini ang damgo gihimo sa nakaduha kang Faraon tungod kay ang maong butang gitukod sa Dios ug nga ang Dios nagadali sa pagbuhat niini. 33. Busa mangita karon si Faraon og usa ka tawo nga buotan og makinaadmanon og igabutang siya sa ibabaw sa yuta sa Ehipto. 34. Buhaton kini ni Faraon og magbutang siya og mga magtatanaw sa ibabaw sa kayutaan og pagakuhaon ang ikalima ka bahin sa yuta sa Ehipto sulod sa 7 ka tuig nga kadagaya. 35. Og ipatigom nila ang tanan nga kalanon niining maayong tuig nga moabot og ang trigo nga moabot tingbon nila sa ilalom sa kamot ni Faraon nga sa kalanon sa mga kalungsuran og kini patipigan mo kanila. 36. Og ang kalanon patipigan mo alang sa kayutaan tagana sa 7 ka tuig nga gutom nga mahitabo sa yuta sa Ehipto aron ang yuta dili malaglag tungod sa gutom. 37. Og ang butang nakapahamuot sa mga mata ni Faraon ug sa mga mata sa iyang mga alagad. 38. Og si Faraon nagaingon sa iyang mga alagad, makakaplag ba kita og usa ka tawo nga ingon niini nga kaniya anaa ang espiritu sa Dios. 39. Og si Faraon miingon kang Jose, tungod kay ang Dios nagpahibalo kanimo niining tanan, wala bisan kinsa nga buutan og manggialamon nga sama kanimo. 40. Ikaw magagahom sa akong panimalay og sumala sa imong pulong, magadumala ikaw sa akong tibuok nga katawhan, sa akong trono lamang nga ako labaw kay kanimo. 41. Ug si Faraon miingon kang Jose, tan-awa ginabutang ko ikaw sa ibabaw sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 42. O gikuha ni Faraon ang singsing sa iyang kamot o gibutang niya sa kamot ni Jose. O gibistihan siya sa mga panapton nga lino nga labing fino o gibutangan siya og usa ka kulintas nga bulawan sa liog. 43. O gipasakay siya sa iyang ikaduha ka karo nga iyang kaugalingon og na nagsinggit sila sa tubangan niya. Pangluhod kamo og gibutang siya ibabaw sa tibok nga yuta sa Ehipto. 44. Og si Faraon miingon kang Jose, ako mao si Faraon, gawas kanimo, walay tawo nga makapatindog sa iyang kamot, kun sa iyang tiil sa tibok nga yuta sa Ehipto. 45. Og si Faraon nang hingalan kang Jose, sapnat pa niya o gihatag kaniya nga asawa si Asinat, anak nga babayi ni Potipera, sa serduti sa og milibod si Jose sa yuta sa Ehipto.
46 og si Jose may panuigon na nga katluan ka tuig sa pag-atubang niya kang Faraon nga hari sa Ehipto, og si Jose mipahawa sa tubangan ni Faraon og milibod sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 47 og giabot ang yuta ni adtong 7 ka mga tuig sa kadagaya sa daghanan nga mga tinapok. 48 og gitigom niya sa sulod sa 7 ka tuig ang tanan nga makaon nga diha sa yuta sa Ehipto, og gitigom kini sa mga dapa sa mga kalungsuran. Ginabutang niya sa tagsa ka lungsod ang makaon sa kaumahan libot sa maong lungsod. 49 og gitigom ni Jose ang trigo nga ingon sa balas sa dagat, hilabihan pagkadaghan hangtod nga wala na siya makaihap kay dili na gayud maihap. 50 og nangataw kang Jose ang duha ka anak nga mga lalaki sa wala pa umabot ang nauna nga tuig sa gutom, nga sila gianakan niya ni Asinat, anak nga babayi ni Potipira nga saserdote sa Un. 51 og gihinganlan ni Jose ang ngalan sa panganay si Manases, kay matud niya ang Dios nagpahikalimot kanako sa tanan ko nga kahago og sa tibok nga panimalay sa akong amahan. 52 ug ang ngalan sa ikaduha gihinganlan niya si Ibrahim, kay ang Dios naghimo kanako nga mabungaon sulod sa yuta sa akong kaguol. 53 ug natapos ang 7 ka tuig sa kadagaya didto sa yuta sa Ehipto. 54 og misugod sa pag-abot ang 7 ka tuig nga gutom. Sumala sa giingon ni Jose og dihay gutom sa tanan nga kayutaan, apan sa tibok nga yuta sa Ehipto dihay tinapay. 55 og sa pagbati og gutom sa tibok nga yuta sa Ehipto, ang katawhan mituaw kang Faraon tungod sa makaon, og miingon si Faraon sa tanan nga mga Ehiptohanon, pangadto kamo kang Jose og buhaton ninyo ang iyang igaingon kaninyo. 56 og ang gutom milukop na sa tibuok nga nawong sa yuta. Unya gibuksan ni Jose ang tanan nga kamalig og gibaligyan niya ang mga Ehiptohanon, og dako iyamot ang gutom sa yuta sa Ehipto. 57 ug ang tanan nga kayutaan miadto sa Ehipto sa pagpamalit og trigo kang Jose, kay sa tibok nga kayutaan midako na ang gutom.